update bahin sa kahimtang sa atong panahon karong adlawang Martes, Oktubre 25, 2022. Kaganihang alas 3 sa kaadlawon, ang sentro sa low pressure area o LPA na atong ginabantayan nahimutang 920 km east o silangan sa Eastern Visayas. Adunay taas gihapon na tsansa na kining LPA mahimong usa ka bagyo sa mosunod na 12 to 48 oras. Giawhag ang tanan na padayon ta magmonitor bahin sa nisgutang daotang panahon. Sa mosunod na 24 oras, ang tibuok Kabisayaan, ang Palawan, lakip ang Kalayaan Islands ug Occidental Mindoro, padayong makasinati aning madag-umon na kalangitan inubanan sa mga pag-ulan, pagpangilat ug pagpanugdog tungod aning ITCC. Padayon na ta magmonitor sa atong mga gipang isyu na mga thunderstorm advisories ug uban pang rainfall warnings. Para sa dugang impormasyon, bisitaha atong official website ug dili na lang takutob. Gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, kini si Daphne Balyon. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.